Salam samahan, sanak, so Espiritu Santo, amin. Among lipong amahan, salamat Ginoo sa imong pagpanalipod, laing adlaw pag-atag nimo kanamo sa pamilya, sa mga anak, apo, mga kaubanan sa community o mga ministry, o ang among kalihukan nining 2000 na pagsaulog sa 500 years nining among Pilipinhon nga pagpangandam o kining mga kalihukan. Palangin ni Ginoo nga kini mahimong malampuson uban sa imong grasya o panalangin. Kinitanan mo ipangayo sa ala ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ala samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. So, mayong buntag, mayong hapon, mayong gabi sa din maabot ni nga tuwang Sibya, ni nga tuwang live o kini ang atuang gitawag na to nga pagpamalandong ni ini. Salamat sa watching ni Malasaga Bansuila. Kaila mi siya na ako pero ako mulagwa ako kaila ni. So mayong buntag mga Brad Sister sa nagwatching nga ning inyong mga live kay. Ako daghang ko kaila, labi na nagparinti ni nanay akong umagad. Ang ugangan, babae, si nanay pa siya kay Malasaga mabuto. Yan. Halos adong taganukti ang parinti. So, mayong buntag sa inyong tanan nagsunod nini atong programa. May igsoon dinhi sa tungod karon panahon na ay palman daghan ang nahitabo among kauban ka itong Lunes na waan sa kinabuhi wala nga atong hisgutan kining hukom tinagsa o hukom general kay mao man ni ang hinungdan sa tao nga kita hukman tungod po sa atong mga buhat. Ang bahin din sa kuan sa dili pa nang hukom ato sang hisgutan kining sakramento sa hilog sa masakiton nya dayo nato ning hisgutan ang hukom gitawag nato nga tinagsa o general nga hukom kon panudya niya na. So din sa atong kaya ang una gyud ana masakit ang tao maginanglan gyud tao gracias gyud kas Ginoo mao nang anointing hindi sick nga rabing panahon na ron maglisod ug anwin pangapare tungod sa sitwasyon nato nga naay gitawag nato og mga pandemic nya classic maigsuon nga pandemic. So kinahanglan ta maginulsol sa atong mga kalapasan mga kasalanan aron ta nga makalingkawas ta nini. So dinhi kanang hilog ang mga apostoles may gamit og lana paghilog sa mga masakiton. Gipanghinginlan nila ang mga dautan ni Awa o Yawa nga gihinginlan nila og Yawa nya ogi dihugan og lana ang daghan mga masakiton og giayo sila nana sa Marcos Kapitulo 6, versikulo 7. So, ang masakiton, hilugan sa lana, sa Santa Lana, o kining itawag o karisim, kahit ang mga pare, nga man na sila'y gipreserve nga alana o karisim. Mga na hilug sa masakiton. So, tos kabantan, suod so, na itong kauban, to akong kumpare, nga pong adlawan na matay po. So, waan taon siya mahilug eh, apa na prasis nun siya, inulsul po sa mga sa nabuhat na gisurinder po ang iyang mga habak ngadto sa among kauban. Unya, ay may masakiton diha kaninyo nga taugon nga mga ansyano o nagmas taugon ng ansyano o mga liman o mga pare sa Iglesia Katolika o managampo sila alang kaniya o hidhiran niya sa lana tungod sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. So naghidhida na dito ko nang ako naghilog kanimo sa lana sa ngalan sa mahan sa anak sa Espiritu Santo. Mausa na ang hilog na nasa Kubo 5 versikulo 14.
Selain hubad ana Santiago na or Jim chapter 5 verse 14. Ang mga ansiyano sila mao ang magtatan-aw sa mga magpasibsib sa iglesia sa Dios. Ang iglesia sa Dios ani iglesia Katolika kay mao ra may iglesia kaniya tu panahona. Ato gining i-recognize kay mao man ni iglesia ra wa pamilain sa panahon sa mga apostoles. Unya naa na sa buhat 20 bersikulo 7 na sila mao'y magtatan-aw ang iglesia sa Diyos. Ang iglesia na mong iglesia Katolika mo nang gitawag ana pro iglesia sa Diyos na dinretso pagsulti ni San Pablo nya ministro sa bag-ong tugon na nasa so ang ministro din niya nagpasabot o lay minister, layman or kining pare mo na'y ministro or maestro or magtutudlo mo yung meaning anang ministro sa King James version nga hubad nas 2 Corinto 3 versikulo 6 yung ang mga ministro tawgon usab nga sakerdote so pare man sa atong hubad ron kaning sakerdote pare sana so ang sakerdote ni Yahweh nga mao ang mga taong gitawag ninyo nga ministro sa among Diyos. So mao na ang ipasabot niya na sa Roma 15:16. So mao na ipasabot niya na kay kitang tanan gitawag matag pare sumala sa Isaias 61:6 kunting alina. Uga ko masayop. Kita mga pare tang tanan tungod sa tong pinagkabinunyagan. Pero na'y pare nga gitawag siya og special priesthood. So mao ka na'y ipasabot sa pare nga sakerdote sa Biblia, no? Mao na siya ang ipasabot. So din kita sa padayon ta sa atong paghisgot kining hukom tinagsa kumanining kamamatay man kita ang tao bisag hilugan ta mamatay ta pero nakadawa ta og sakramento sa hilog gitawag sacrament of nay laing hubad ni decision nay sacrament of anointing in the sect so mo nay gitawag nga hilog sa himation o sa masakiton kay may tendency masad nga ang masakiton di pud mamatay mabuhi siya maayo yang duha ka lawas o kalag maayo ning duha normal og balik kay daghan mo pud natong nakita nga nahitabo nga sila sad na ulian na baskog na normal ang panglawas so mo na maayo so din sa atong hukom tinagsa sa ingon tinagsa katao maghatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios ya sa Roma 14 bersikulo 12 og sa sa pailain na pa sa Hebruhanon 9 27 nga ang tagsa-tagsa kanato hukman niya na mao nang tinagsa ka hukom sa kamatayon o ka ng Roma 14:12 sa kaugalingon na to tinagsasad nga muatubang ta ni Kristo sa 2 Corinto 5 kanang versikulo 10 nga muatubang ta sa hukmanan ni Kristo. Salamat no sa nagwatching na to. Salamat ang Brad YD friend nga tanaw na ni atong live. So muna maigsoon niya masayon sa Diyos ang paghatag ka niya husay sa tagsa-tagsa ka na to, human kita human sa kamatayon sumala sa iyang mga buhat na nasa Ecclesiastes sirak ng tiyanin sa ubang hubad kay Ecclesiastes human 11 versikulo 28 nga ang Ginoo sayon raman ang iyang pagpasaylo na to aron tang makaatubang niya no. So, muna, so, niya ika lain pa na sa pagkamatay sa makausa tapos ni ini. So, mo to atong gisgutan ganiha
nga hukom tinagsa sa Hebruhanon 9:27 nga ikamatay na to hukman ta sa Dios sa atong binuhatan, pero dili pa na mao ang general nga hukom. Kay ang tanan ng general na kitang tanan na magipagkita sa Ginoo. So mahimuot Hinoon nga mubiya ang lawas o muipon sa Ginoo. Kaya itong kalag gikan mas Ginoo, kalag espiritu man sa kinatsila, masiguro ng kinipong espiritu. Huwag mo na ibinisaya na itong kag o kalag nga mubiya sa itong lawas o huwag muipon sa Ginoo ang itong kalag. Kung wala tayo atraso, suma sa Ecclesiastes 12:7 nga ikamatay sa tao ang iyang lawas ilubong mubalik sa abog o ang iyang kalag mubalik sa Diyos. Salamat ta ni Joy akong pagumangkon nga murag na sinayuran naman siguro ni kasluno naman niya may tagatambong tas kasal no, pero kung layo agatus dabo kaslaro niya may muntag da na Joy og ni Brad Anthony Canillas nga itong iksoon. O okay ra Brad, nagapun taning pag tago kay di mata pwede nga mugawas nga di ta magtago kay kanang Christmas ko ang atong mga kaigsuonan nga dugay na nakakita, di na makaila na to kay naaman puno atong naong Christmas. So mo na akong iyon tago. So salamat yapon Brad, maayong buntag. Okay ra gihapon mi sa pamilya, nag kuan pa kanang nakigbisog pa mi. Oh, sa kinabuhi o sa mga tawhanong lihok. Oh, may muntag musta po diha. So padayon ta may igsuon nga dinhi sa atong hukmana ni Kristo aron ang tagsa-tagsa kanato mudawat sa iyang paagi sa mga buhat sa lawas. O mo na nga unsa may tong ibuhat sa lawas dinhi sa kalibutan, uban pud nang ganti ana. Ako naman itong isgutan ni nga agapon nga kadtong dautan na impyerno silutan apan ang buot ng tarong at tus langit dipindi po na siya yung gibuhat no may suon. So muna itong isgutan niya may suon. O kita mga tubang masukpana ni Kristo sa 2 Korinto, ako naman itong isgutan ganina 2 Korinto 5:6. So, muna, lawas na kalag mga tubang dito niya. Nga, probe niya na sa mga santos. Usa sa mga bata na nalangit, mao si Saint Dominic Sabio. Na samtang to silas buhi pa siya, nakikistorya ang pare. Kinsay mag-una na to, doon kamatay. Paibaw ako na ay langit, o kinsay mag-una na to. Doon ako po, paibaw ako takang na ay langit. So, madugay ang bata na matay man. Pagkamatay sa bata, usa sa turno man tingali ito, mga kopiho niya, ning hitabo ha, turno man to sa kanang tingpangao nila, naisgutan si Sabio nga, ingon na ba to Sabio nga, aw Dominic nga, kung dunay langit, mubalik may kay mag-istorya, niya, namatay naman siya, naaba kay langit, tunga bitan nagbalik si Dominic Sabio, padre, niya ako, sige man mo og Bible study Brad kada Lunes. Oh Brad, sige gyapon kada Lunes kay mutuman ra sa tas protocol kanang Christmas og naipiseld magpiseld ana sa Jose Reculetos. Sige, pero natoy aging Lunes wa ko moadto kay mura og lisod ang sitwasyon, pero karon Lunes kay istorya mi Brad sok natong Martes sa programa sa CCTN, naingon siya nga na karong Lunes kay ditumbod siya netong Lunes diay. Tungod kay ginanglan tas paghisgot sa ngalan sa Ginoo, tungod aning nagsagubang taning pandemya nga dili na to masabtan sa tong tawhanong panghunahuna. Kay isgutan to tong mayor o by acting mayor nun si Mike Rama nga daghan tong klase sa mga virus ang gihisgutan niya ganina, kabati kus balita. Mao na nga gi-strict to punta
sa pagsulob aning face mask o face shield. Kini yung face mask kay malikaya na to ang mga abog nga mukuyog ang virus linha. So muna nga atong gobyerno sa Cebu City nagawhag yun sa mga batanon nga kinahanglan yun mag face mask o mag face shield kung musod o mga mall. So muna Brad. So ato mo sa Jose na po ng face shield o face mask. Anak niya social distancing. Adi kayo magdool. Sama ta ni Brad Hilig, may muntag ni Brad Hilig. Usa ni sa safety nga active nya panahon sa ato ah nga kanis Brad Hilig. Siya may magdatong mga naas hospital ah kanang sa nga mga first aid may nga siguro ana. Mao ni si Brad Hilig sa atong sinadikang medical kaniadto sa kita pay na presidente sa Diocese of Cebu nga naapod siya ini konbensyon nunambong itong iyang mga grupo. Oh, may muntag Brad. Oh, may muntag Brad Hilig. Nya Milky Hilig. Oh, Brad Milky Hilig na siya. Nya din naman is mabulo magpuyo sa una. Amot asa naman nairon magpuyo sa Brad. Wala mo kung kita mabulo. So, ambalihin siguro ni siya lugar. So, mauna, maigsoon. Ang hukom, tinagsa. Nya, maghisgot po tag sumpay nining general nga hukom kay na amay kanang hukom general ang ngana na sa Cebuano panudya. So unay panudya maigsoon nya katong Ginoong nagsulti kini lamiwa matuman ang kining tagsa-tagsang kamatayon natuman na pero kining general nga hukom wa pa kay ini na magbalik niya sa katapusang mga adlaw nga iya nang gitagal mo nang gitawag og general nga hukom nga kitang tanan gikan sa unang tao hangtod sa maupoy pagkatao nga mubalik si Jesus, muhukom siya. Niya na, tinagsang hukom. Aw, gitawag na general nga hukom. Hukom general. O kanang gitawag na panudya. Maigsoon. Nga naman, matuman gina kay Ginoo may nagsulti. Niya, mamayang ipaabot nga mubalik siya din sa kalibutan. So, muna, maigsoon. Nagingon din nga, siya ang gitudlo sa Dios nga maghuhukom sa mga buhat o sa mga buhi o sa mga minatay. Buhat, Jesus, versikulo 42. So, mo ka na ang hukom nga kinatibuk, ana. O makita ko ang dakong trono nga maputi, maputi o maglingkod kini. Nakita ko ang mga minatay nga nag mga dagko o gagmay nga nagtindog atubangan sa trono ug ang mga minatay nga gipanghukman ingon man sa mga buhat nag nahilo sulat sa mga basahon sumala sa ilang mga buhat bugna kanimog na tingging version niya ang pulong. Pero sa ato na, gitawag ni Pinadayag. 20 versikulo 11 ngadto sa 12, mga eksoon. Nya, muabot ang Ginoo na mao ang mupadayag niya itong mga natago sa kangitkit o nabutyag sa tuyo nga mahi. Mak, sana? Sa kinasing-kasing ang tuyo sa kasing-kasing sa nanas unang Korinto kapitulo 4 versikulo 5 maigsoon. So muna itong mapabot ka magbuhat at matarong kaya rong na atay mapil sa hukmanan nga dili mabugat ang atong kinabuhi maigsoon. Mausap kini ang pagkabanhaw sa mga minatay aron magantihan na ang mga tao lawas o kalag. Maingon usab ang mga makasasala. San Juan 5:28-29. Hukman ang makasala, gantihan ang mga matarong. So muna gisulti ni San Juan. Nya mabot kini sama sa kawatan. Nga wala siya masayon anus aning taknaa
kung nining adlawa. Nanas 2 Pedro 3 versikulo 10. Walay taong nasayod gawas lamang sa amahan. Mateo 24:36. So mao na maigsuon ang katapusang hukom niya. Sa katapusang hukom na ang gitawag na to ang hari niya, ang mga karnero sa iyang tuo, ang mga kanding sa iyang wala. Mayon mas Kristo diya sa Mateo 25:30-46 na ingon nga hari si Kristo ug kadtong iyang gi panalanginan sa iyang amahan, ibutang sa iyang tuo ug giganlan siya og mga karnero. Apan kadtong ipanghinaraot sa iyang amahan, aris wala ug itawag niya og kanding. Kay kini mao ang gitawag nato nga misupak sa kabubuton sa Dios. So mo kana maigsuon niini nga tong paghisgot hilog sa masakiton nya hukom tinagsa ug niya gitawag nag general judgment kon panudya. So din ni makita nato maigsuon ang atong gihisgutan. So sa akong YouTube, kung imon yung mutanaw mo Brad Hilig, sa YouTube nako o kamutanan nga nagtanaw, kuha na ang YouTube nako ang title Holy Four. Kay ako man tong yuso bang binisaya nga balaang pobre aw kabos. Nya akong kuha na mayoning in English. So mo nang gitawag og Holy Four ang title sa akong YouTube, sa akong YouTube channel. Oh, ya, pwede mo mutan aw Holy Four nga YouTube. Na capital H ang primero, nya capital P ang kanang 4. So, pwede mo nga mutan aw sa YouTube sab. Daghan man tao gipang download din ha alang sa mga pulong sa Dios. Sa ngalan sa man, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among lingtong amahan, salamat kami kanimo sa mga mensahe ug pulong alang kanamo. Nining katapusan o imong hukom tinagsa o hukom kinatibukan. Nya, nagi sa imong mga sakramento, among tamatagamta madawat, labi na sa kinahanglan, karong panahuna. Kining tanan mong ipangayo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa man, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. So ayaw si Piyata, hangtod sa sunod pohon natong panagkita. Maigsoon.